Organized group sa mga salisigan gikan sa kauluhan midayo sa Sugbo aron dinhi mamiktima. Tulo sa ilang mga sakop nadakpan sa kapulisan. Sigon sa mga dinakpan nga ilang gituman ang sugo sa mga tao nga nagsugo kanila aron mahatagan sila og kwarta. Aniya ang report. Gipaubos sa online inquest proceedings sa Piskalya kaninang buntag ang tulo ka mga dinakpan. Naglakip kinilang Mark Anthony Tadjan Rosales, 31 anyos, Macmac Garcia Mendoza o Grovilin Tahan Rosales, 40 anyos, nga pulos taga Kagitingan, Tondo, Manila. Nadakpan sila human gireklamong na biktima og negosyante sa merkado sa Tabuan, San Nicolas proper sa Cebu City. Giingong nagpakarong ingnon ang tulo ka mga suspek nga mga customer apan ang usa kanila nagmanihon na dahil sa pagkuha sa bag sa biktima nga naa sa lamisa. Adunay sulod nga sa lapi ang bag nga nagkandidad og kapin sa 300,000 pesos. Ato sa follow-up operation sa kapulisan sa Station 6 ug sa tabang sa mga bystanders, nadagpan ang usa sa mga suspek nga mausay ni Tudlo sa iyang mga kauban. Ang ilang buhaton na ni ilaha salisi man ni ilahang i-distract ang kaning kwan. I-distract nila ang kahira or ang tagiya. And then ang usa mulipot mukuha na dayon sa kwarta. Gihulagway ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, ang Deputy City Director for Administration sa CCPO, nga usa ka organized nga grupo sa mga kiriwan o kamot ang mga dinakpan. Kinitungod kay kung adunay masikop nilang miyembro, aduna usab dayoy mo negotiate sa biktima og iuli ang butang nga nakawat. Gani sayon na usab nga makapiyansa bisan og dagko nga kantidad. Organize ni sila kay ngano apan nga nadakpan ni nato sila, doon na dayoy misitol ngadto sa atong complainant gibayran giuli ang kwarta. Gidugang ni Parilla nga dili lang sa dakbayan sa Sugbo naglihok ang grupo sa masalisi apan miabot na usab kinis kanungsuran. Nanawagan ang opisyal sa mga nabiktima nga tinud-on ang pagpasaka og kaso patok sa mga suspitsadong kawatan. Samtang iprayag sa mga dinakpan nga igo lang silang gisugo sa mga tao nga wa kuno sila makaila sa paghimo og krimen bugti sa bayad kanila. Bibigyan daw nila kami ng pera, sir. Bibigyan ng pera? Para saan daw? Ba't kayo bigyan ng pera? Gawin lang daw namin pinagagawa nila. Ano pinagagawa nila sa inyo? Pinakukuha ng mga grocery store or kung ano makukuha ron. So magnakaw? Oo, sir. Napasama lang po kami kaagad tapos tinuro lang sa amin kung anong gagawin. So anong ginagawa ninyo? Ayun po, nagtatanong po, nagbibili. Bibili ng ano? Mga grocery. And then? Tapos po, yan na po, yung kinukuha na po yung ano. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.